Gikan sa usamis kausahan isa kay suon kita dili magkabahin-bahin magkabungkad kuya na iyang pangutana kay ang Dios ko na mahimo tanan unya dili pa kuno magkasala na dili atong ara ba to alin-alin wala na sus mailan dito sa kilid-kilid ano na na Daw, may nga bis tanan. Ang katong nangutana, kanina rin siya gulata ang nangutana, pero na, itawagan naman siya. Pero kaya ang pangutana, inani, ako na lang pangutana para kasi makita niya sa video. Kaya ang pangutana naman yun, kung di ba ang Diyos, perfecto man kung daw ang Diyos, lahan, tanan, mahimok sa Diyos. Pero ang kaya ang pangutana, ang Diyos ba makasala ka daw? Well, mayo kayo ang pangutana. Nga, ang Diyos makasala ba? Kung ang Diyos makasala, di na siya Diyos. Kay gikan sa iyang pulong, mingon man siya ang nangutana nga ang Diyos perfecto. Nabay perfecto makasasala? Kung ang mahal na Birhen Maria, Immaculate Conception, why buling sasala? Samot na ang Diyos. Kung sila si Adan o si Eva, gihimo sa Dios sa sinugdan, why sala? So, sa sinugdan pa lamang sila si Adan o si Eva, why sala? Pero ang pangutana nga nung nisulod man ang sala? Sala ba sa Dios nga ang sala musulod sa kalibutan? Dili sala sa Dios. Example, ang kutsilyo gihimo mayong purpos. Ang kutsilyo gihimo, ang purpose sa naghimo, aron magutan. Pero kung ang kutsilyo gamitong sa pagpandunggab, diha na misulod ang sala. Asa man nagikan ang sala. Dito mas naghimo, dili sa nagbuhat sa sala ng mga nagdunggab. Muna ito ba, sumayo kayong pangutana. May gabi sa amin, ang follow-up niyo pangutana kay mahimo man yung niyang tanan. Sa ato pa, mahimo ko doon niya na makasala. Eh, mahimo ko doon niya ang tanan. Well, mayo kayo ang pangutana mo na itawag fallacy or false dilemma. A fallacy or false dilemma. Kay, kung ang Diyos mahimo ang tanan, so therefore, mahimo pa sa Diyos ang pagpakasala? Dili. Nga naman, kaya ang pagpakasala, sumpakit man sa kabalaan sa Diyos. Busa ang Diyos, dili. Yun mo himo sa pagpakasala. Lamang gumikan sa free will, intellect, nga gihatag sa mga anghel, nga nahimong fallen angels, o sa mga tao nga misupak sa kabuhaton sa Diyos, mao nang nagsugod, diha nahimo ang sala. O dili ang Diyos. Wala pang, ang pagpatay ba daw, sala ba daw, dili? Well, ang pagpatay, naaman sa Ten Commandments, sala. And every official law, there is always an exemption. Yan naman, kahit kung ang magbabalaod, mupahamtang og silot kamatayon, dumigan sa sala. So, exemption na siyang balaod. Gabi, eh, ang pangutan sa dato, okay. Gabi, nagpatay man siya, ang Ginoo. So, ito pa, nakasala daw siya kay ipatay man doon sa ato. Well, pananglitan ang atong mga maghuhukom mupahangtang o silot kamatayon sa sala nga gihimo sa usa ka tawo. Wa na magpasabot nga ang maghuhukom o ang judge nagmugnag sala kundi nagsunod lang siya sa unsay na na nakatakda sa balaod. So, katuntuan pagmugna sa sala, ang resulta na mo ang kamatayon. Pero dili ang Diyos yun mo ang tinugdan sa kamatayon. Gumikan ka na sa pagsupak sa kabubuton sa Diyos na gihimo sa tao o sa mga fallen angels. Okay, pwede nindo tas to maglo. Pagkasado man yung Diyos na siya ramay ng hukom. Ya, wak mo ito siya kailain may naghimo. Palawa tong! So, diyan pangunta na ito. Mahimo mong ganyan ang tanan.
Yanong di man sa makahimo nga makasala. Okay, gitubag naman na ganyan. Oh, kung mahimo ang tanan, nganong di niya mahimong pagpakasala, muna gitawag lagi o fallacy of false dilemma. Gano man. Kaya ang pagkasala, sumpaki naman sa kabalaan sa Dios. Busa ang Dios, ligid mo himo sa unsay sumpaki niya. Prihara mo na sa question, kung mahimo sa Dios ang tanan, pwede bang himoon sa Dios ang square na circle? Di man ang mahitabo, kaya huwag mag-square na circle. O diri mo na mahitabo, na himoon sa Dios ang pagkasala, kaya sumpaki na siyang kabubuton. Ang mahimo, ana, kadto lamang masinupakon. Okay, daghang salamat. Tinaw naman kayo ang tubag. O niya, na may mangunta na aliday, na microphone dali. Sige, dali. Unsa pa'y atong pundok sa tinuhan na yung ala na to? Ah, katulog ka ka. Sige, sige. Mangunta na lang ko, sir. Kaling katuliko ko niya, nakahimo, halimbawa nakahimo ko sa la. And then, sa sunod sa misa, di ba, na may kahiusaan nga pag hinulsol? So, di ba, kita tanan ang hinulsol man. Niyo, wala mo ko nang umpisa. Okay, labang na muna lang. Well, doon na tayo gitawag o hiniusang pag-inulsol kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Igo na ba nang naasya aron ang usa ka tao di na mangumpisan? Una kong tanaw na to ang unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 16, nag-ingon. Nga, kung makakita ka sa usa ka tao nga nakasala, o ang iyang sala, dili mo adto sa kamatayon, mag-ampo ka alang kaniya, o ang Diyos maghatag o kinabuhi ni atong tao na nakasala, kansang sala, dili mo adto sa kamatayon. Pero dunay sumpay, apan dunay sala nga ikamatay o dili kinahanglang ikaampo. O sa manang sala nga ikamatay nga di ikinahanglang ikaampo, muunang mortal na sala. Unsa may kahimtang sa tao nga naay mortal nga sala? Isaiah kapitulo 59:2, dili ko kamo makita, dili ko kamo madungog tungod sa inyong mga sala. So sa ato pa, kadtong dunay mortal nga sala, dili na mawala sa kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Kinahanglan yun na naa siya ikumpisal. Nganong kinahanglan man atong ikumpisal sa balik? Mudritso di eta sa Diyos. Nga nung muagi man tagpare. Kaya sa atong pagkabinunyagan sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 27, we are one. Using the Living Bible, we are one. We are all Christians. So, Colossians 1:18, si Kristo ang ulo sa iglesia o ang iglesia may lawas. Sa atong pagkabinunyagan, nahimutang usa ka kabahin sa lawas ni Ginoong Kristo. Unsa giingon ni San Pablo sa iyang sulat sa unang Korinto kapitulo 12:24, ang sakit sa usa ka parte sa lawas, sakit sa tibok lawas. Unsa punto ana? Kung nakamugna tag mortal nga sala, bisag wa kabalo ang uban, apektado ang simbahan kay part man ta sa iyang lawas sa atong pagkabinunyagan. O kay part man ta siyang lawas o apektado siya, mo nang mangayo tagpasaylo sa Dios, pinaagi sa simbahan sa iyang mga kaparian. Ecclesiastes 5:6. Ecclesiastes 5:6, ayaw ninyo kaulaw sa pagpangayog, pasaylo, paghinulsol sa mga sala, isugid kini sa pare sa Dios aron mapasaylo kamo. Pero ang pagpangumpisal, dili igo lang na ay pare nagpakumpisal, mukumpisal ka. Dapat naa ang act on contrition. Tinuuray nga paghinulsol. Unya, dili lang ingon nga, Padre, bendisyon ko, kay nakasala ko pananglitan, nagtanaw ko pornography, masturbation, dili lang igo. Nga naman, canon law na to, nag-ingon, nga, kinahanglan isulti ko no, ang klase sa sala, o kapila ni mo gibuhat ang sala. So sa ato pa, dapat dili lang ang klase sa sala, kung dili kapila ni mo nabuhat ang mong sala. So karon, nga numingon man diya sa simbahan, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Matod pa sa mga theologian, ang sala nga mortal, nga atong gikumpisal sa pare, o gipasaylo na sa pare, gidala nato sa publiko. Diha sa atong paghinulsol-sol. Pero ang mawala ni ana, nga ang mapasaylo, mo ang venial nga sala, apan ang mortal nga sala, sa kumpisal ka na makuha. I certainly
kung kami na mahitanggo sa ako, nga nang nalawat po, sa nadugangan ba ako sa na? Well, bisan pa si St. Jean Marivianne, namatay seminaryo de St. Jean Marivianne seminary, nagingon si St. Jean Marivianne, nga ang usa ka tao nga nidawat sa lawas o dugo sa tong Ginoo, nga dili takos nakasala sa lawas o dugo sa Ginoo. Ug mao kanay giingon sa unang Korinto kapitulo 11 versikulo 26-27. Si bisan kinsa nga mudawat sa lawas o dugo sa Ginoo, sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas o dugo sa Ginoo, ug mao nay hinungdan nga magdaot kamo ug sa hinay-hinay mga matay gayod kamo. O mananaa mga kaigsoonan nga naminaw karon, nabantayan ninyo nga lisod na kayo moabot og nabintaan Dios. Nga naman kay daghan kayong maglinya, daghan kayong magmanlinya sa pagpangalawa, pero dili ka makakita nga dunay mga naglinya sa pagpangkumpisan. Muna nga mahinungdanon kayo ang reconciliation ngadto sa Dios, pagpangumpisan nga naa sa iyang mga kaparian. So kung nangalawat ka nga wala ka mangumpisan, unya dalani mo ang mortal nga sala, apil na nimo nang ipangumpisan nga padre, bendisyon ni ako, nakasala ako, nakapangalawat ako nga dunay mortal nga sala. Ngano man kay pagpasipala man ang pagdawat, dili na siya communion. Ang atong pagdawat kung naata sa mortal nga sala, mao nay gitawag condemnation. So dili siya communion. Mahimo lamang o communion kung kita naa sa state of grace. Ang requirements para kita makadawat sa lawas o dugo sa itong Ginoo, kining tulo: proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. So kanan tulo: proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. Ayaw mo pangumpisal, ayaw mo pangumpisal kung dili ninyo isulat ang inyong mga sala. Before mo mangumpisal, hangyua ang inyong guardian angel, padumdumi ko sa mga sala na akong nabuhat, gigan pa sa gamay pa ko, nawa na ko may nulsole. Nga naman, ako ipaabot na lang dali, daghan mang kayo muagi sa among office nga i-guide na mo, lalo na yung mga minyo na. Bisa kinasal sa pare, proper disposition of morality. Pero gaganit gamit o contraceptives. So, dili siya proper disposition of morality. Ug daghan ang wa makabaluan na. Daghan ang wa makabaluan na. Nga mga kinasal sa pare, pero nagamit o contraceptives. Ang uban, wala magamit o contraceptives, pero withdrawal. Daghan wala kabaluan na ka. Bugat na, naasya nga sala. Muna nga, i-evaluate ninyo. Seven capital sins, isulat ninyo. Kahit kung di mo magsulat sa iyong sala, inikatubang ninyo ni Father Etikis, doon na mo'y pulo ka sala, inikatubang ninyo malagmit, duha, tulo, na lang siguro inyong madumduman. Walang mas maayo nga isulat. Unya, di lang taman sa pagkumpisan. Naapag yun ang tinguha nato. Ngalikayan na ang pagbuhat sa pagbalik sa mong sala. Oh. Likaya na. Nga naman, kay gisuka na nato sa kumpisalanan ang atong sala, o kung atong gibuhat ang sala pagbalik, gikaon nato pagbalik ang atong suka. Next question. Sana lang ko. Kaling confused lang ko ha. Sorry kayo kay. Namang giniingon nga, pwede tulo, naip niingon nga isara sa usak ang usahan. Ako as a lector and choir, na ko'y mas nga 6 a.m. na ko'y 8. So, every ano, gakalawat ko, kapila mingi pwede, sir. Well, sa canon law na to, nag-ingon din na nga, ang pagpangalawat na to, kaduha sa usaka adlaw. Pero ipaklaro na to ng kaduha. Una, kung nisimba ka sa canon law na, kung nisimba ka anang adlaw, nakakalawat ka, walid ng naa. Pero kung dunay nagpasantalana, nagpakalawat siya, nakakalawat mo ka, ikaduhanin mo na, itugot na. O kaya, nakakalawat ka kay nitambong ka sa misa sa patay, itugot na sa laing okasyon. No? O kaya, nakatambong ka sa misa, kauban sa imong pamilya, dayon,
nakatambong ka sa gikasal, nakakalawat ka, balid na, ikaduhan ni mo na naa. O, kausa. O. O, so, mauna ang iigon sa kiniang kuhan. Pwede man mo kuhan niya, nakakalawat na musulti ka, nakakalawat na ka. No? O. Ang eksemsyon ananang osa o mahimong duha nga gitugot kung pananglitan naka serve ka sa kinini ang misa dayon sunod naka serve na pugka ang piyesta tugot na naa siya. Pero ayaw mo kalimot ha dagang mga Katoliko nga nalimot aniniya obligado gyud ang musunod sa lagda sa simbahan osa ka oras before ang misa dili ta pwedeng mukaon. Ayaw mo kalimot, ano na, bisan pa chinggam, no, osa ka oras before ang misa. Nga naman, muna'y atong pagrespeto sa Santos ng Eucharista, tanan ng mga sakramento naghatag o grasya. Sakramento sa bunyag, kumpisal, o sakramento, tanan. Pero sa Santos ng misa, ang tighatag sa grasya mismo, mo'y atong dawaton. Muna na nga ang lagda simbahan Katoliko preperta 1 hour before mass dili ta mukaon. Okay? Next nga pangutan na. Mahigabi sa tanan. Mahigabi sa kanimo Brad Wendell Kalibong. Isa ko sa nagsunod sa inyong programa sa punto for punto. O dagan akong nakatunan ng mga pagtulunan. O gani ang akong pangutana. Bahin kami sa inyong Ministry of Exorcism. Kay nagingon man nga ang tanan kuno nga mga pari pwede makahiling o makatandak o deliverance. Busa, ako kining gibuhat. Kay nakadungog man ako nga dito Taguluan dapit na exorcist priest. So, karon kapit na mag-usa ka adlaw akong hinuwata, itagaan ako og number dato nga exorcist priest sa katarungan nga gusto rin ako mahiling ang akong bana nga nag-suffer og sakit. Sa sige akong tawag, dili man lagi siya mo entertain o mutubag na nakaingon ko nga tinood ba sa kini nga nag-alagad nga di magpakabana. Di sa nila kung makatag o schedule nga makuhaan kami lugar, ma-entertain. Asa man kami paingon kung ang mga pari, dili day tanan pari, mga healers o maka-cast out sa mga demons o demonic spirits. Okay, maayo kayo ang pumunta na sa ating iksoon. Una, tanang pare makadeliverance. Oh? Tanan usab ng mga amahan o inahan makadeliverance. Provided, nga kanang tulog ikinanglan. Proper faith, proper disposition of morality and state of grace. Pero sa Office of Exorcism, kung organize ang Office of Exorcism, doon na ay case officer. Ako ang case officer sa Amoa. Ang case officer mo na'y mudawat sa mga mudangop sa office. O ang case officer, mauna ang muhimo o diagnostic interview. Yan naman, kay daghan man ko kay mga Katoliko nga makadungog na doon ay exorcist anak, muadto ko, pa-deliverance dayon, di man ingon anak. Prihara ko na naasya sa doktor, asa man ka makakita o hospital, nga muadto ka dayon sa hospital o mingon, dok, adto na ta sa kinini ang operating room, magpa-opera ko karon, di kinahanglan ako. So kinahanglan yun ang diagnostic. Then kinahanglan, nga gawas na diagnostic interview, hatagan pa ang mga hingtungdan o mga role of life. Aron maandam sila. Sa among nga side, before ang deliverance, among i-require kung mahimo, pamisa mo ang intensyon sa misa, healing, niya, protection of family, including the property, positions, and ministry.
So, giandam nga naman kay ang ministry sa deliverance and exorcism, dili na naa siya mura lang naghugas og sakyanan o kina. Kundi usa ka ministry nga maghatag og kahigayunan sa usa ka tawo nga mag-guide para siya mabalaan. Oh, kung tinuod man na kami nga gusto magpa-healing o sa deliverance, amo man ka na nga tumanon. Basta kay pag-adto na mo sa kanang simbahan, i-entertain sa gunta kami, balibaran o i-schedule. Ano araman among ipangayo? O, sige na lang, kay dili matingali tanan yun nga kwan na courageous niya na nga mission o ministry. Alain nga pangutana, bahin kini sa akong kapika sa dugay na nga panahon nga nakauban-uban siya sa kanang mga kuan dito, mga hurim-hurim, lagi kay pakisama lagi sa mga kauban sa trabaho. Ang pangutana, sa diha nga nagkuan akong bana, supak gid ako, nana, dili gid ko gusto mo na nga yung ko ipauli ka lang mga anting-anting hurim-hurim diha, orasyon, eto naghatag nimo. O ang akong bana kay buutan man sa yang giuli. O napay na nga bilin sa balay, tamulo ko bago pa lang mga 3 months ang ilabay, nakita ko ay napaman kaning mga kuan para paraphernalia. So, ako kining appeal sa basura o ako di kuan, di pa po, ilabay ko kay di naman ka na, wala naman kay hinungdan ka na o isa man ka na sa doorways na makapasok ang mga demonic spirits. O ka na, akong pamutana. Kung sa mga katokong gibuhat, tama ba ka to nga akong gibasura o napay ang ayan nga buhaton ko? Naagyoy ang ayan nga buhaton, dili basta-basta lang mawala na siya sa basura. Mm-hmm. O, basura. Kay, remember na ang retaliation may tabo na during, before, and after. Ang mga exorcist nga gitrain, gitudluan gani sila nga dili mugunit ano na ang mga anting-anting ulana sa guwan kung walay guwantis. So kinahanglan prayer for protection. Before na na nakaguwantis ka, prayer for protection. Prayer to break the consecration. Prayer to break the unholy ties. Deliverance prayer. Dayon ilubong ng naasya na butangan o exercise soul ang buhok. Dayon human ananaa prayer, cleansing prayer, and prayer against retaliation. Okay. And then manghinaw o holy water. Nabuhat na namun na kayo na may mga booklets, no? Ka-booklets sa exorcist kang Father Tiki o Katunglo. Father Chad, Reverend Jed. Na ibasa-basa rin ako kato, ubang sa kong kapikas sa human na mga Santos na Rosario. Nangadhi kami. Pero nabuhat na ako paglabay. Nangaliw ko na lang ko pinaagi na itong mga prayers na kung efektibo ka ito na mapasaylo kami o sa ba. Oh, so ang tag-iya, kinahanglan siya mangumpisal pa. Oh, salamat kayo, bro. Gawas nga kinahanglan siya mangumpisal, kinahanglan na yung i-renounce po ang iyang pagdawat sa naisgot ang mga occult paraphernalias. Okay. Okay. Sunod nga mga tana. Asi Asip, nalala ito, sir. Ako si Tata Albon, taga-Gusa. Katulik ko nga po. Usa ko nga masugid yun nga taga-sunod sa punto por punto, gani ang punto por punto mo na gihimo na kong sunata sa akong kinabuhi. Punta kantod magabi. Ini akong cellphone, wag isulod lain eh. Punto por punto. Muna akong pangutana sa inyo, brother Pindel, o nga po si Father Ritikis. Kay basis akong atunan sa punto por punto nga ang mga papa, mga laigo nga nag-practice sa curse, katong confession, adoration, rosary, eucharist, o ang sacramentals, pwede makadeliveran sa among pamilya. Ang problema mo na akong kanisa, karoon gani, gadalada, kinakong bagan, sulod gani, sacramental sa mga sulod gani, na ako ilibro ni Father Sikia, nga katong itong, pero ang problema, kay wako kabaloasan ako, ipablessing ang akong mga sacramentals. Muna akong pangutan ako, na ba'y exorcist priest din sa Cagayan de Oro. Unang pangutan ako sa itong Father. Si Father John Balsamo, siya ang appointed exorcist diri. Pero, ang pag-blessing, dili lang na naa siya exorcist na maka-bless. Tanang
pare, pwede siya makablessing gamit ang ritual ni Father Sikiya. Kaya kung kanang ritual ni Father Sikiya ang gamiton o basahon sa magblessing, therefore, ang religious item na bless siya according to the intentions of the church. O, lagi kayo, namin giduulan, dili magkakamu blessing. Kunang, oh, dili po taka pugos na na, kay naamang tinoda na, noona, nga naman, wala man gitudlo ang ministry of liberation sa seminaryo. O ang theology nato, simbahan katoliko, mura na doktor. Kung sa may mura doktor, doon ay laing-laing espesyalista. Kung ang imong sakit, mata, ayaw atos magpaanak. Ato kas doktor sa mata. Mokot. Tungod kay, daghan sa mga kaparian nato, matawag mag general practices. Practicing sila. Sama sa mga doktor nga general practicing, dili na sila basta-basta makadiagnose sa cancer. O kung ang sakit cancer, ayaw adto sa general practicing, adto sa expert. So, anak nga punto, kung miduol kag pare, kung niya, wa siya background sa liberation, pangutan na, kinsa ang appointed exorcist, dayon ito pakikita. Okay, daga salamat. O sana lang sa ang mga tanah, kaya ato sa ipatrima sa Tata Rosal, kaya nagpanikad na ni. Oo. Ba? Katong uban pangutan na, standby na sa amo kay papawayon sa nato si Bradwin. Last ka pangutan na, gikan sa Sabadista, nabalhin sa Burnagin, at ang Domingo na Katoliko na, pero karon nalibog na po siya pangutan na nabod pa tayo. Una sa nga tanan mo, magpaila una ako, si Warren Abali. Usa ko ka dati nga born again, nabalhin og Seventh Adventist. So wala pa ko madungag na katunan sa Seventh Adventist, balik na po kong born again. Ang ako lang pangutaan na po at Wendell Talibong, kaya ako usap po ka, taga-subaybay niyo sa punto po punto, gikang kang Father Darwin Gano, nag-abantay ko sa inyong gibi, na ako'y nakapalibog sa akong huna-huna about sa mga batang gagmay, nga nung gibunyaga na. Kaya diya, sa balaang kasulatan, si Jesus Christ nagpabunyag, 30 naman ang edad. Pero kung atong basa-basahon dito ang Bible, wala may bata dito na gibunyagan kung dili ihalad ngadto sa atubangan sa Diyos. Kaya kung napang ikadawang na kong pangutana, ang pangmatuban yung mga una. Okay. Tungod kay ang imong pangutana nakabase na sa sola scriptura Bible alone. Remember, even the word Bible alone does not found in the Bible itself. Alimbawa, makabasa ba ka sa Biblia? Makabasa ba ka sa Biblia o sa teksto nga nag-ingon, paligo mo? Wala man. Pero tungod ba kayo ay mabasang panligo mo, di na lang ta maligo? Ganon. Nganong ang atong Ginoong Hesus, gibunyagan dako naman. Ang bunyagan na dawat ni Ginoong Hesus, dili itong pagka-Kristiyanos. Kaya kung tanaw na to ang buhat sa mga apostolis, ang bunyag ni Juan giusab sa bunyag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang bunyag nga nadawat ni Ginoong Hesus Kristo ni San Juan, ingon siya pasagdira aron maandam. Gipadayag dito ang misteryo sa Santissima Trinidad. Nga sa Santissima Trinidad, mauna gamiton ang bunyag. San Mateo Kapitulo 28, versikulo 19-20. Bunyagi ang tanang tao sa ngalan sa Mahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Unsa ang sugo, generic term, tanang tao. Ang pangutana, bata, tao ba? Sumala sa Juan Kapitulo 3, versikulo 6, ang gianak sa tao, tao usab. Kung ang gianak sa tao, tao usab. Ug ang bata tao, ug ang sugo ang tanang tao bunyagan, therefore apil ang bata sa kasuguan. Amen. Nga naman, ingon na nga itong Ginoos Biblia. Ayaw niyo pugni ang mga bata sa pagduol kanako. Ang pangutana, ang bunyag ba makapalayo sa mga bata o makapaduol? Galacia Kapitulo 3, 27, katong nabunyagan sa ngala ni Kristo, nagsuloob na ni Kristo. Hinumdumin ninyo nga sa Biblia, ang circumcision sa New Testament equivalent na naa sa baptism ni Kristo. Ang circumcision sa una, 8 kaadlaw before uman siya gianak i-circumcise. Karon, duha ka lain-lain nga sugo nga mabasa nato sa Mateo
Mateo 16 o Marcos, Mateo 28 o Marcos 16:16. Una, Marcos 16:16, ang mutuo o magpabuniyag maluwas. So, muna mo yung sila, dapat doon ay pagto, tinuod na. Muna ang katong laing, mga laing relihiyon, ikaw nga na born again o niya, nahimo kang sabadista, din balik na born again, kung magkakos ka sa simbahan katoliko, doktrinahan pa ka, aron mo tuo ka, adisir bunyagan. Para na sa mga laing tinuhuan na patuuhon o na adisir bunyagan. Pero ang mga anak sa mga binunyaga na, o sa gingon sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19-20, panlakaw kamos ni buong kalibutan, himuha sila nga akong mga tinunan, bunyagi sila sa ngalan, samahan sa anak o sa Espiritu Santo, o tudloe, ulahi ang tudlo. Munang doon ay mga maninay at maninoy, doon ay mga amahang inahan, muna ay mutudlo. So, sa Marcos 16:16, patuuhon una, adisir bunyagan. Pero sa Mateo 28, versikulo 19-20, bunyagan, dayon tudloan. Munang mga bata. Okay, napakay pulopar. Wala na, okay na. Katong halad, katong kwan ba, mismo ang Diyos na gingon na ihalad ang bata. Unsa man to siya? Sa pagtulunan ang naa siya sa mga Hudiyo, unya ang halad nila, doon na naipakapin, kung pobre ka, mga tukmo lang ang pagadalon. Pero ang sugo, matag panganay nga anak. Matag panganay nga anak. Pero kung muna'y gisunod sa laing sekta, anong tanan man nilang anak, ipanghalad, kapanganay, may gingon, diha? Oh? O niya, gawas ba? Kung ang basihan, ihandog, ihalad. So therefore, ang bata para nila, sa gingharian sa langit ang bata. Ang pangutana, nga nung bunyaga nila, ugunsang pangidaruna, bunyaga nila. Ang bata, buot ba pasabot? Nga gigas pagkabata, may expire ang gingharian sa Diyos mo ng bunyagan? Wala tayong mabasa sa Biblia nga anang idara, kinahanglan bunyaga na, eh nag-expire ang gingharian. So ang simbahang katoliko, naniguro ngayon. Ang sugo sa itong Ginoo, San Mateo 28:19-20, bunyagi ang tanang tao, o ang bata tao, therefore ang bata apil siya sa kasuguan. Okay, dahil salamat! Naamay ni Hanyo, kaya mauli na ko na siya, Brad Undel. Nagsabot naman tayo nga, si Tata Rosalsa, ihanyo siya nga basahon sa niya muli na siya. Niya ganyan na kung namino pagka ganyan, hindi na kamangutahan na ni. Wado siya kasapon sa wali ni Brad Rulli. Kaya nakasapon siya sa wali ni Brad Rulli, din na ni mangutahan na. Kaya perting igua agit sa wali ni Brad Rulli. Iyan pangutahan na, ikaw na libata. O sa asa mabasa sa Biblia, ang Roman Catholic, muna'y problema nila kung kinine ang letra for letra ang gusto nila mabasa sa Biblia. Munang gidalagyo na kung daghang Biblia. Kay gusto man silang naagay mabasa. Ha? May na magdala ang daghang Biblia para sa gustong letra for letra. Unya, kining Biblia na akong gidala, dili ni ni Asia. Adili ba yan ni Asia Katoliko, ha? Protestanti ba yan ni ha? Nga naman, kay kung Baxter, napaisa. No. Kini nga Biblia, makuha niyo nyo online, ma-order niyo nyo kay ako sahan na po danilang nag-tampered. Muna na nga Biblias Protestanti itong gabiton. Oh, kay kung Biblias Protestanti itong gamiton, dili na payas. Dili buot pasabot na ang ilang hubad husto na. Gigamit na to, nganong gigamit man na to, bisag dili buot pasabot na ang ilang hubad husto na. Gigamit na to, aron pagpatuod, nabisan ilang hubad, wa mo dapig nila. Oh, anan. Una, Juan, Kapitulo 10, versikulo 16. Kang Baxter ni niya, Protestanti ni niya, and beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me. The Jews and Gentiles shall be one Catholic
church under me, their only universal head and shepherd. So naa sa Protestant na. Diyan pa isa. O na pa Roma 11:12 na ang Catholic Church ani Roma 11:12 ang Catholic Church mo itinuod nga Kristiyanos. No. Okay, niya pa isa. Protestante gyapon. Menen Protestante atong gamiton. Para walay bias Protestante. Para walay bias. Oh, kini ha Protestante. Ma-order ninyo. Moingon mo ako'y nag-friend na po. Ha? So, aron di mo moingon ako'y nag-friend, bisag dili ako ahinti ane, pwede mo mo-order ane, aron na mo'y kopya. Eh, gusto man mo litra po litra. Oh. Juan, Kapitulo 10, versikulo 16. Na, dili, maugyapon. Ang ingon din eh, and shall be united into one body of the church with you, as so as Jews and Gentiles shall make up one holy Catholic church under me, their one only head, Protestantine. Okay, hinaot nga. Protestantine ha, dini Katoliko. Kung nagduda mo, ala order mo sa online kaya dili ni akong printed. Okay, salamat. Hinaot na tagpawan ang naminaw. So, open na po tagbalik sa pangutana. Kaysa man itong nagpanika niya, pangutana. Kay atong pansiran sa atong mga bisita. Wapay pangutana. Niya, alitrili. Aliman. Sige. Clarification lang ni Bayan adtong exorcism, no? The way I understand it, na diferensya, is there a difference between deliverance o kada yung exorcism o infestation? Kay sa akong pagsabot, kung dili pa kayo grabe, like for example, kanang mga kahibulungan sa balay, kanang marag mga haunting, pwede ra na nga katong inyong giingon nga pwede ra ang ordinaryo nga tao magbuhat o deliverance prayer. Pero kung ang tao di pwede na gisundan na gin o devil murag di na gin mao, ay ha pa kinahanglan ng expertise sa exorcist. Kay sa akong pagsabot, you have to ask the permission of the bishop. Kay sa akong pagsabot, dili ni ordinaryo nga proseso, pwede galing mamatay ang pare during exorcism o ang process makaha. Okay, maayo kayo ang pumutana sa ating so. Ang deliverance, dihi mo ang deliverance by virtue of charism from the Holy Spirit. No, mana charism. However, ang exorcism, gihin mo siya sa pare appointed exorcist by the power from the bishop, power of the church. Nga naman, although ka nangingon des Marcos Kapitulo 16:17, nga sa akong halal, ang mutuo kanako maghingilin sila giyawa, gusto na, pero wala gisulti sa atong Ginoo ana nga ang mutuo nako makapaghingilin sila sa tanang matang sa hierarchy sa yawa. Muna na ang husto ang imong gingon nga kadtong mga bugat ng hierarchy. Example, ang mga naposes, mga anak sa Freemasonry, o kaya'y mga albularyo na, o kaya'y satanism na, dapat ang muhandol ana ang exorcist na gyud. O ang gamiton niya na ritual, ang public exorcism o solemn exorcism. Nganong gitawag man ang public exorcism? Tungod kay, ang tibuok simbahan nag-ampo aron pagpanghingilin sa yawa. So ang deliverance, gihimo siya, ang tanang mga pare, makahimo sa iyang mga parokya. Gamit ang gitawag o deliverance prayer ni Father Sikia, o pwede usang gamiton sa mga kaparian ang Pope Leo XIII exorcism. Magamit nila yan.
Pero ang Pope Leo XIII, dili pwedeng gamiton sa mga lay. Ang mga lay, provided nga naa siya ay proper faith, proper disposition of morality and state of grace, makadeliveran siya sa iya lang sakop sa pamilya. Ayaw naggawas ngadto sa lain, sa sakop lang sa pamilya. O kun ang iyang gideliverance nga sakop sa pamilya, bugat na ang case, ang kaso. Kaya naamang ko'y gitawag indwelling type of demonic possession. Ma, na'y gitawag occasional type. Bita occasional type, pag deliverance, mapahawa, di na mabalik. Pero doon ay gitawag o indwelling type of demonic possession. Pwedeng makuha isa katuig, duha katuig, tulo katuig, pito katuig, polo katuig. Dahil mga yun na. Indwelling type of demonic possession. Naapay gitawag o sunambulistic type of demonic possession. Nasulod pa sa tiyan siyang mama, gumikan sa occult practices na posis na. Naapay gitawag o epileptic type of demonic possession. Kanang mga kasuha, adto na sa exorcist. Naay gitawag o dormant type of demonic possession. Doon ay gitawag sunambulistic type of demonic possession. O saan ang sunambulistic? Natulog siya, mikalit lang siya, umtindog, naglakaw, nakaabot sa laing dapit, nawa siya kabalo, nga nung nakaabot siya na. Pero na to, doon ay case na posisyon na na apoy dili. No? Nga lang, gidaman lang. So, kanang mga bugat mga kaso, nga isgota na to, ang muhandol ana, ang exorcist na. Kay bugat na po ang retaliation nga mahitabo ana na. Okay? So, muna ang tubag, sumayo kayong pangutanan. Okay, daghang salamat. Hinaot nga natinawan sa pangutana. Lain pangutana. Oh, dali, dali. Sige. Sir Hindel, nakoy doon ka pangutana kay naka-encounter mo pa ni sa TikTok kung kinang-atis at kining iglesia ni Kristo niya wala na akong matubag. Una na akong pangutana about anong mong sa atis ang ilays. Katong contradiction da sa Bible, Matthew 27:1-3 ang Diyos kapag pagkamatay ni Judas, then katong bungat, 1:18. Na-curious ko na, kaya gusto na kung matubag ko, pinag-iulat, pinag-iulat tayo ng mapangutana. Okay, walay contradiction ng naa nga sa si Judas namatay, mibiya siya sa San Mateo, gilabay niya ang kwarta, milakaw, o naghikog. Unya, anak ka diha sa buhat sa mga apostoles, si Judas nagbitay, nahagbong, unya, nikayag ang kanyang tinae. Ang pangutana, nagsumpaki ba ang nasulat sa Biblia? Wa na magsumpaki. Ganun man, kay si Judas nagpakamatay, naghikog, tinuod niya nagbitay siya. Pero hapit na ang piyesta sa gitawag nilang Sabbath. Sa kultura sa mga Hudiyo, kung hapit na ang Sabbath, dili ka pwede mugunit o patay. Kay mahigmo kang hugaw, o dili na ka mahigmo katilingban, kabahin sa katilingban. Busa ang mga Bible scholars na gingon, si Judas nagpabiling, nagbitay nga wala hilabte. Hangtod, nga naa na sa state of decomposition ang iyang lawas, naputol ang pisi, okay, humok naman iyang lawas, mikayag ang tinae. So, sa ato pa, ang giingon sa San Mateo nga naghikog si Judas, husto. Pero ang buhat, nagdetalye nga sa iyang paghiko, wadi ay nakahilabot niya nga nagbitay. Hangtod na ana siya sa state of decomposition, nahumok na ang iyang lawas, naputol ang pisi, nahagpong siya, o nikayag ang iyang tinae. So wala na isumpaki. Katong pang bitaw katong gilabay ang kwarto niya gipalit. Ito, natunala pa ito sa gipangutana sa kuha. Kung nilabay ang kwarto niya gipalit niya. Dito sa sikas, gipalit ang kwarto niya. Dito sa, gipalit sa mga pare na nato sa Mateo 27. Then dito sa buhat 1:18, si Judas ang nagpalit. Ito ang napansin na. Huwag mo itong ako katingaw, gipangutana sa ako.
Well, kinabay niya ang kwarta. Ipalit o giyota uma para lugnan. No. Tinuod niya ang pare ang nagpalit. Pero ang pangutana, kinsa man itong kwarta? Kang Judas. Therefore, kay si Judas man ang tag-iya sa mong kwarta, siya ang rightful owner sa maong gipalit. No. Siya ang rightful owner. Kay iya man itong kwarta na iyang gisalibag. Niya gigamit sa pagpalit. So wala na siya ay pagkasumpaki. Ang nagsumpaki ang ilalang pagsabot. Last question. Last question. Salamat sa katinaw na nakay katubang sa ila. Ato ko dito sa kanang Revelation 7 to kanang angto ni Manalo ginaw. Na yung nako yung nadungog na ko na si Jesus Christ doon na na kanang Revelation 7 to manang wala ko tumutubag nila ito kay nangita ko kung information na kung saan na ito pag-explain na okay. Revelation 7 to wala kayo ang angli. Oh. Una, dali nila pag-angkon-angkon, bisan pa gani ang iglesia ilang ang giangkon na naa, Roma 16:16. So dali na kayo ang pag-angkon. Ang pag-angkon, panang lintang mo angkon ko, ako'y tag-iya sa Cagayan, kaysa may mabuok na ko. Pero ang problema, kung saon ako pagpumatoon, yan ko'y tag-iya, mapuna na ang ila. Dali nilang pag-angkon. Pero kung saon man nila pagpumatoon, niya sila na. Nga, sila man ang katumanan sa panagnasan Mateo Kapiasan Unang Juan 2:18-19 ni anakaron ang mga antikristo kaaway ni Kristo kini mga tawhan nagikan na sa ato apa namulag sila kanato aron mailanga sila dili ato kay kung sila ato pa magpabilin unta sila dili nato apa namiya sila aron dili sila aron mailanga sila dili kauban nato. So dili na kay Felix Manalo ang reperado. Ang kay Felix Manalo, ang iya, ang pagkapirated lang sa pagtukod sa iglesia ni Kristo. But remember, na ang tinuod na iglesia ni Kristo mo ang simbahan katoliko. Catechism of the Catholic Church, number 811, this is the sole church of Christ and which in the creed we profess the one holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay. Oh, reperado sa atong Panginoon. No, dili na naa kay Manalo. Ang iya pag-angkon lang. Kunya gawas nga di lang man ang pag-angkon niya sa kininiang iglesia. Bisan posisyos Ginoo iya pang-angkonon. Okay. Duha na lang siguro pangutana kay nagalawom ng gabi. Yung wapatay pa ni hapon. Okay na itong namino kaya nakapaklan sa ito. Doon na lang, sige. May gabi, sir. Brad Brindle. Nahi ko yung pangutana. About niya sa kanang kwan, kaning subsisim nga. Sa akong lula sa una, kanang, or na, nasa ay kanang gihuptan. Nga nahi ang gihatag sa ako ang kwan. Or kwarta man ito nga kwan nga karaan. Okay, iyang gingon, ato siya pang pabwinas, pang gayuma, napatay lain na yung term gingon. Kaya karon, ato siya nawala ito, kay murag wala ko dito, nawala ko sa kuwa. Unya, ang napagkita mo, na, namatay akong lula, napil yun ako nga nain isulod sa akong lawas. Nga, natingala ko nga sa akong kuwan, natingaan naman kaya akong balatian. Kaya nabantayan yun ako nga nain isulod yun sa akong lawas. Nga, akong kasing-kasing, kuwan na kayo, kanang tig-an na kayo ba? Ang kuwan, na usay akong panana, kung naapa ba ito sa kuwan, hantod ka ron, mga kuwan na, mga 20 years na nga namatay, akong lula, kung sige lang kung damgo, kada si manay kung makadamgo sa iya, kung magdamgo ko sa iya, hadlok na ba akong, hadlok ang musunod na yun nga, kuwan, baga nang naay, kahadlok rin nga muabot nga damgo, kung naasya. Do na may higayon nga maglisod kag ginhawa. Na. Na higayon nga manghaway ang lawas. Na. Na higayon nga mukusog o pitik-pitik ang imong dugan. Permi. Do na may higayon nga makamatikod ka nga dunay shadong labay. Anino? Murang anino lang nilabay. Na pud murag kanang mahadlok ako ng magkukuratan ko ba? Oh, no, abay, higayon nga makamatikod ka nga lain imong paminaw aning dapita.
manlimbaw at imabalibo. Oo, oh, naapod. Luna ba yung higayon nga makamata ka alauna, alas dos, alas tres, sa kadlawan, maglisod na kagdolo? Oo, oh, ana, mawagin. Terminti na, terminti. So, hindi na po makabalik po. Nabay higayon nga makamatikod ka nga dunay nanawag ni mo. Na ako'y madunggan. No, so, open ang imong psychic ability. Psychic ability is the ability to communicate evil spirits in the preternatural world. Bisan pa o wala nimo to tuhoi. Sa Maragon na pranglitan, hatagan tagag tubig, akong gibutangan ni Asia o hilo. Nga wala nimo tuhoi nga hilo, gidawat nimo giinom. Bisan pag dili nimo tuhoan, naagi na ipikto. Labi pa nga pampaswerte, pampabuinas to. O sige, ingon sa Catechism of the Catholic Church. Then, matutpas Catechism of the Catholic Church. Malinaw na na kitang mga Katoliko, dili ta mudawat sa mga pampaswerte. Nga naman, superstitious beliefs is a total departure of the worship that we give to the true God. It is manifest, idolatry ko noon na. So, karon, kung sa may maayong buhato na na, mas maayong makipakita ka kay Father Balsamo, John Balsamo. Aron, mag-guide ka, unsaon nga, marenounce din mo na na, o kanang level sa psychic ability. Kanang level mangon sa psychic ability? Tulo na ka-level. Ang first level, na ay siyadong makita ng mulabay. Na ay manawag. Dinindapita, lain akong pamati. Oo. Oh. Nya, hawi akong lawas. Magpitik-pitik ang what? So, first level lang na naa. Second level, na ay manawag ni mo, nawag ka kabalo, unya, na ay magpakita na giyon. Kung naa naging makita, dili siya, do, second level na na. Ang third level, which is the highest level, gawas nga imong makita, imong maistorya. Oh, kana na siya, nagkinahanglan na siya og solemn exorcism. Okay. Isa lang. Ano pa doon? Ito masong talayin ba? Bani, ngayong gini, bro, hindi. Ngayong gini. Sa pamati sa mga programa, uli, adagit gano. Nga kung, ngayon kung mag-advise ko, kung sabay akong pag-ubato nga, pero kumatik ko kung sa kong sama, bro, hindi na ganaan simba. Ako lang mulang salbisyo ng tao, mulang i-aktibo sa simbahan. Walang akong nuna kasi resudlan. Libre, pamati ko sa inyo nga alala about ala. Kasi resudlan ni Panulay na eh. Kung ako man ako nuna kasi kung ako, magbinipirag ba ko, magkulilusarin ako sa balay, huipik ko na dito. Kung ilala, ako diyan ko ba ito. Okay, mayo kayo ang pangutana sa tuwiksoon. Kung saya akong buhaton, nga ingon ana ang kahimtan. Una, muna yung mamatikda na ito, bisag asa mi magkuyog ni Father Darwin, eh, labihan daghana kayo sa mga tao, puno kayo. Kunya ka na mga Katoliko na, niya mag-evaluate gani ko, pila ninyo dire, nga nag-rosaryo kauban ng pamilya. Lisod kayo na pangitaon sa kadaghan. Labi pang lisod kayo pangitaon, kanang mangutan na ta, pila ninyo din he, dunay time, nga magkatikismo sa inyong pamilya. So, unsa may maimbuhaton? Una, pray the rosary together with the family. Ingon si Pope Pius XII, give me soldiers praying the rosary and I will give you and I will show you how to conquer the world. Pray the rosary. Yan naman. Sa rosary lang daan, naadihaan. In the name of the Father, and the Patriot, Fili, the Spirito Sancte, unang Korinto, 1:16, alang sa wala maluwas ang cross binuang, apan alang ka natong giluwas, ang cross gahom sa Diyos. Cross gahom sa Diyos. Unya naadiha gani ang kinini ang Our Father, the seven petitions. Unsa man diha ang Our Father, seven petition. Ang ika-unom, nabahin. Musigingon diha, ipalayo kami sa panulay. Nanong gingon mo diyan sa Our Father, ipalayo kami sa panulay. Tungod kay ang panulay, before na naa siya mo atake sa atong panimalay, sa atong kinabuhi, sa bawat isa sa atong pamilya, mananghid pa na naa sa Diyos. Tanawa ko si Hope. Before kay atake si Hope, ang yawa na nanghid pa. Naakay sulugoon, si Hope ako siyang atakihon. Munang daa sa Rosary, sa Our Father,
sa ikapitong bahin. Sa ikaunong nga bahin, ipalayo kami sa panunay. Yan naman, sa wisdom ni Ginoong Jesus, before ang yawa mananghit ka at akihon ng imang pamilya, unhin na siya 3 years, ipalayo kami sa panunay. Pero kung tugutan man sa Dios ang panulay nga musulay sa atong pamilya, dunay ikapitong bahin, hinunoa, luwasa kami sa daotan. So, unsay maayong buhaton? Pray the rosary together with the members of family. Then offer your intention for the conversion and holiness of the members of family. Ano man, dapat nga samtang naa to dili sa kalibutan, dili ta mabungkag, lakip na sa laing kinabuhi. Sumunang naang, pangayuagyo din niyo na ang mga miyembro sa pamilya, mabalaan, mga kaigsoonan, ganay adinhe, matagusan nato, doon natin lain-laing ambisyon sa itong kinabuhi. Ang pinaka-bugat na ambisyon na dapat naata, matagusan nato, dapat mga ambisyon na mabalaan. Kana dapat ang ambisyon naa nato, mabalaan ta. Ano man, kung kana ang atong ambisyon na mabalaan ta, siguradong ihatag na sa Dios, kay nahiusa sa iyang ambisyon para nato. O nang Pedro 1:16, pagbalaan ka mo, kay ang Dios balaan man. So, padayon sa imong rosary, kumpisal kada bulan, gaida ang imong pamilya na madala nimo sa simbahan. Intensyon ang imong asawa for the conversion. Oh. Para di yun magbulag-bulag, bisan din sa yuta o sa laing kinabuhi. Mga kaigsoonan, di man ina na kumpisal kada bulan, ang kumpisal way bayad. Ang pagsimba way bayad. Samot na ang kaluwasan. Free, libre, way bayad. Pero kabantay ba mo? Siyabo, dunay bayad. Pambabae, dunay bayad. Panigarilyo, dunay bayad. Pagubog-ubog, may bayad. Di ba? Jose Ponto, anay niya. Huwag mo kabantay. Sa mga panghitabo sa kalibutan, nganong daghan mang taong mabayad makaantok impirno samtang ang kaluwasan free libre. Muna na ang prayer sa rosary. Pinakalingkon yun nga hinagiba na ito mga kaigsoonang katoliko. Nganong man nga mga Dominican o mga Franciscan ang ilang rosaryuhan na mas gilid. Nganong nakabitay mas gilid. Tungod kay kung ikaw sundalo, wala kay armas, di ka makapatay sinong kontra. Muna na ang pray the rosary. Ato ning niyang hiniwi, mo bitaw na ang laing sikta, rosary kanunay ilang yatake? No? Rosary mo'y kanunay yatake, mahalabi rin Maria mo'y ilang yatake. Pero sa solemn exorcism, sa exorcism ni Saint Benedict, atubangan sa mga tao nga hilabi ang kadaghan sa plaza, iyang gipatugaan ang demonyo sa ngalan sa gahom ni Ginoong Jesucristo o sa gahom sa mahal na Birhen Maria o sa Santo Rosario tugaan. Nganong mahadlok ka sa rosaryohan, demonyo. O ang demonyo mingon, Benedict, Benedict, maluoy kaganako, pasagding ang imong guardian angel mo'y mutugaan ako. O miluhod si Saint Benedict, o mingon sa gahom ni Ginoong Jesucristo, o sa mahal na Birhen Maria, o sa Santo nga Rosario, tugaan, demonyo, nganong mahadlok ka sa Rosario. O sa kingos demonyo, sa matag litok ninyo sa Rosario, gitayog ang impyerno, gimaso ang among ulo, kung kamo pang tanan mag-Rosario, katapusan na namong demonyo. Amen. Mga kingsunan, ibalik na to, pray the Rosario. A family that prays together stays together. A nation of prayer is a nation of peace. Munanggin mo ni Father Payton, Patrick Payton. We are in the field of spiritual war. Ang pagdaghan sa laing relihiyon, produkto na sa espirituhanong gubat. 2 Corinto, Kapitulo 11, Versikulo 12, Katos 15. Ano man, ang taktika sa yawa, divide and din attack. Tanawa ang laing-laing relihiyon. Tanawa. Wala sila'y sakramento.
ang ila, Biblia lang. Biblia lang. Pulong lang. Wala sila'y Eucharistia. Wala sila'y pagkaon. Pulong lang ila. Kunya, kanang sigig pulong-pulong. Wala'y kaon-kaon. Makabuang mana. No? Paano na ang nai nanudlo nga? Tuulang luwas na. So, muna, iksoon. Ang pagdaghan sa lain-laing tinuhuan, part na sa espirituhanong gubat. Mutuo man mong dili. Di mong kaiskapo na we are in the field of spiritual war. We have immortal enemy who wants to destroy us, not just in this life, but in the next. And the outcome of this war is very dangerous because it will determine to our eternal destiny. Duha lang ang pwedeng mahitabo nato din sa kalibutan. Mudaog o mapalde, ba't gusto ang Ginoo nga mo sukulta? Fight in a good fight! Pero ayaw kalimot nga ang hinagiba nato sa spiritual war, more prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. Mga kaigsoonan, kapit naman kita mahuman, sa ulog na to ang piyesta sa pagkahimugso sa atong simbahan katoliko. Atong awahagon, kita, matagusan na to, matagmiyembro sa atong pamilya. Dili lang igo nga magwali o mudipinsa ta sa atong pagtoo. Ang labing ligoon, nga pagdipinsa sa pagtoo, mao ang ikinabuhi na to ang atong pagtoo. Og ayaw kalimot nga ang atong pamilya, simbahana, domestic church, busa, kitang mga katoliko, ayaw mo kalimot, pagpakasimbahan ta, sunod o sa pamilya. Tanawan nyo sa Bible. Asa gisugo ang atong Ginoong Hesus yung mga tinun-an primero? Panlakaw ka mo o pangitaan ninyo ang mga anak sa Israel nga nawala. Israel! Pagkabanhaw niya, adisir pa siya misugo sa Mateo Kapitulo 28, 19-20, panlakaw ka mo, ngatos di buo kalibutan, o isang yaw ninyo ang maayong balita. Mga kaigsunan, ganiya din eh, o mga kauban natong mga CFD nga nagwali. Akong encourage ang matagusa ng mga Katoliko, magpakasimbahan ta sunod sa pamilya. Sugdi ninyong wali ang inyong pamilya. Before ta mo gawas, dapat naguna na ta sa pamilya. So, muna ang angay na tong buhato ang igso. Okay, last one. Okay, ganyara, ganyahan nyo. Iyalan ng kalibog, iyang ikipan. Last one. Mayong gabi, Bro Wendell. Isa yun ika-privilegyo nga makapangutana sa Banggitang National Debater, no? So, akong pangutana, clarification lang din nga. Kaning, kaya ako pa nga itong matinuhan, is lang mo ito about sa magisterium nga ang ato ang ikuwanong authority nagikan sa simbahan. Ang ilamang ko nga papamatood nga, tinuod ba nga nagikan sa kaning donation of Constantine ang ato ang mga doktrina sa simbahang katoliko. Mayo kayo. Okay. Kanimang ko siya, Bro Wendell, niagi may nisi-sharing sa mga sabadista niya, wala magkauyon, nahimo ng debate noon. So, ako, ipamatutan yun nga, nagikan sa magisterium, pwede sa mutuwa na kay, siyempre, negative na mga sila. Kala lang ako nga part kay, winuman nga, ang simbahang katoliko, ang Santo Papa, din ako man name out yun sa mga Santo Papa, pero, ni-admit sila nga, part niya sa forged document. Ang ako lang, continue bang kining mga doktrina sa simbahang katoliko, nagikan ba sa donation of Constantine? Okay, mayo kayo ang pamutana sa atong iksoon, continue ba? Pero katong iyang makapanakugatay nga pahayag nga banggiitan debitidor sa nasyonal. Murag delikado na na. Kaya, ang atong ipailam ang Ginoo. Una, dili man ko magkita. No? Mo gani nga nagingon ko sa mga kauban diri nga tabangibe ko ninyong tubag ha. Oh. Ang totoo lang debate sa grupo sa ako isulti niyo grupo sa kinini ang Muslim.
na-stress ko ato kay Balukob. Grabe to sila mo debate. Pero ang akong gihimo ato preparation, fasting, simba kada adlaw, bisita sa Blessed Sacrament. O pag-abot dito sa kininiang dapit, gi-deliverance na ko ang area o gituyok na ko na grocery. Gituyok na ko tang grocery. O motoy dagan sa among debate nga mismo ang iyang assistant katuliko na karon. Ha? So ang pagkunta na, ako ba itong buhat? Dili. Dili na akong buhat. No? So, karon anita sa ingon sa sabadista nga kininiang gikan ni Constantino, napa sila ipakapin nga si Constantino ang gatukod simbahang katoliko. Mao gyud na ako gyud ning ago og kininiang pa print ni Sara kagabi iba ngano man kay ministry magazine man ni Seventh Adventist. Oh, nganong ministry magazine sa Seventh Adventist na dire. Ilang ministry magazine pananglitan? Ministry magazine 1928 December pahina 29. Unsay giingon? The Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ and His apostles continued to the time of Constantine about 321. Unsa dai kuno ang Ancient Catholic Church founded by Christ? Ila maning magasin. Mao na akong gidala dere. O niya, pwede man ninyo na i-download, kaya ma-download man eh. Magamit na ito na, dilibog po sa bot, ngayong ilang mga bagasin, husto na. Pero magamit na ito na, aron pa pamatuon, nga doon ay mga sinulat nila, guamandaping nila. Na naman, ngayon sila, si Constantino Gatukons Katoliko, ngayon sa ako naman na naang, giingon sila magasin, The Apostolic Christian Ancient Catholic Church, established by Christ and His apostles, continued to the time of Constantine about 321. Unya, mayingon man po na naa sila. Mayingon man po na naa sila nga, dili, kananaang. Although, giingon diya nga, continue, Catholic, muangkon man po sila nga, sabadista kuno Catholic. Pero tanawa sa ilang, ilang magasin ni Adire Gyapon, ako Gyapon giprint ni ilang magasin. Ang magasin nila nga September 1928 page 23. Ilang magasin saging on the Ancient Catholic Church later become the Roman Catholic Church. So kinsa gatukod sa Ancient Catholic Church? Si Jesus and His apostles. Continued to the time of Constantine. And sa history, malinaw ang gingon sa history. After conversion of Emperor Constantine, Catholicism flourished to determine Christianity. Naabali, nakabig mo yung nagtukod. Niya pa sa ilang magasin. Ilang magasin, dalagyan po nako Ministry Magazine, 1941, July, page 10. O sa gingon, gisgutan diya si Pope Fabian, year 239 Anno Domini. Naanas po Fabian, kanos ama na tao si Constantino. Si Constantino na tao, 272 Anno Domini. Na kung 272 si Constantino, mahitabo diya na naana, nakuna na ang Papa, ulahi ang founder. Nga di lang niya. Muna gipandala, ginakuan niya, bisag bugat yung mga libro ha. Pero nagtuo kong na isang bilistang mutungawa, madiay. Naadari, si Constantino, huay bunyag katoliko. Nabunyagan siya sa deathbed. Dili katoliko ang nabunyag niya. Arianism. Si Eusebius Arian, mo'y nagbunyag niya. Naadari, founder nga dili katoliko. Oh. Muna na, di na ninyo makita nga ang history, tugbangan nila of his history. Pero, kung ang kasaysayan tanaw nato, tanang history, Glory and Encyclopedia Volume 5, page 106, Catholic Church, Greek Catholicos Universal, term generally applied to the Divine Society, founded by Jesus Christ, and endowed by the pouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost, hence often called Roman Catholics.
than your Book of Knowledge, Encyclopedia, Volume 16, page 287. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. This church was founded by Jesus Christ. World History by Gregory Yosaidi, Philippine Edition, page 223. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. So, history versus his history. Follow up na ko gamay. Kaya kuan, ato na reconcile yung part nga diligid ang Donatio Constantine ang nagkuan sa doktrina. Dari lang sa party gamay, Bro Wendell, kaning gigamit sa Santo Papa ang temporal power nga doon ay gahom ang Santo Papa nga mag-overrule sa mga secular rulers. Then, kaning forged document, unknown po nga person, kinsa nga writer until now. Pero, dili ba ni siya tinuod nga basihan sa pandaot sa simbahang kuan, magisterium? Well, kadang ilang gihimo mo ay bunga sa nagregubong pagbati sa pagluad sa pagtulon ang digin maluan. Nga naman, naa sa ilang ministry magasin, giangkon po nila nga ang nagbutang o Vicarius Filii sa tiara, ila lang evangelist, gidugangan lang. O naa sa ilang ministry magasin na ila di ang gidugang-dugangan, hilig lang sila magdugang. No? So mausap ang kininiang gingo nilang forged document nga ilang akusa diha sa simbahang Katoliko. Pero nga pa ilagya po ni Cagayan raman ni na-publish unya na lang doon na to'y magasin nila nga ang uluhan The Voice of Prophecy Friendship Cross course nagingon Katoliko Cagayan na publish sa 70 Adventist Katoliko ang iglesia. Oo, Katoliko ang iglesia. Kunya mo ang sila nang naa. Nya tanawon nimo ang Alpha Omega Volume 8 and definition sa Catholic Church headed by the Pope man. Oh. So muna nga, kung ang kuno na sa sabadista, dapat magbago na sila sa ilang kinin registration. Ilan ang himoon? 70 Adventist Catholic Church. Salamat, Bro Wendell. Salamat ng Diyos.